Ay, hello mga kakigol. Sa tanang mga kagsuna na itong mga kakigol, kumusta mo tanan niya? Mga kakigol, thank you. Thank you so much. Pasalamat ko niyo always. Pasalamat kay kamo kanunay yung paluyo taon sa mga vlog-vlog diri sa Army and DYH Facebook. Unya, sa kato mga nangita ni Dong Pangkoy Espares, si Gibog Ingon nga Gulyat. Naapa ba si Ginhawa Dilpin diha sa naapataon pakito ito mga kakigol ha? Daras Ginhawa Dilpin mga kakigol. Dong, mo niya ang umaabot na ito nga konsyal sa siyudad Sugbo si South District si Ginhawa Dilpin Francis Espares may asin pa nga mo salib nga mo serbisyo Ginhawa Dilpin ayaw buhi kaya sa katawhan dong highlight sa mga kakigol dong kay daghan kay nang utan na nila sa atong page nga mauna asan na kuno si Ginhawa Dilpin Francis Espares ubay-ubay gid sila nang utan na taon dong alang sa atong mga kakigol. Ni abang niyong alagad Francis Celia guys Paris. Imo mo bati akong drama ha. Alas 11:30 nga to sa alas 12 uban ka niya Alan Julia Taponda. Okay? Bago bang natapos ang dili ko gwapo with tuti lang. Unya gili sa nato nag love story. Ang title sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Ayos kayo sa tanang bakak ikaw ang matuod tinuod. Ang radyo mo nationwide, mudalit kaninyo sa laing sugilanon, nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares. Do you really love me? Yes. And I always will. Gitang paros mo ako. Ganti na sa imong buhing bakak. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaad ka nga dili mo biya. Gipakatuog ko nimo sa imong mga bukton. Apan sa pagmata ko pa, huwa ka na. Pusaylo ako. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing. Ikaw ba kini? Ako, Sarah. Nagpagitapay ako nimo. Mahal ti ka. Salamat. Sa tanang bakak kay mong kibabatit din rin ako. Ikaw paghihapon ang tinuod ko, mahal. Timaan sa kumakayapag ngagugpan mo. Ingon na ni ini ang akong kahimtang sa imong pagbiya. Don't you see on my own? Sa tanang bakag, ikaw ang tinuod. Sugilanon sa mga kasing-kasing nga debate ug kasilag ug matuod nga gugma. Tagsulat ug direktor Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nacordatayat. Audio editor Jeffrey Capunada. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka nato sa RMN Drama. Mao niya mag-record doon mga kakigol. Tanawan ninyo Okay. mao ni gabantay si Kunsel Francis Espares sa tuwa karon nga gi-recording nga sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Tanawa mga kakigol narato mga artista sa luyo. Okay. Maybe? So, mao na to mga kakigol ha. Thank you kayo. Salamat kayo sa ato ang mga kaigsunan nga concern kun asa na o gunsa na ang kahimtang sa tuwa ko sa mga kunsihal sa siyudad sa Sugbo, Kunsihal Francis Espares. Thank you. Dong, thank you kayo dong. Salamat kayo. Thank you. God bless. Thank you mga kakigol.